Karong bispera sa Chinese New Year, namatikdan ang taas nga demand sa tikoy sa Davao City. Ang tikoy, usa sa mga naandang ginahikay o ginapanghatag atol sa okasyon agig pampaswerte. Ano yung report ni Argil, relator. Karton-karton nga mga nakadisplay nga tikoy ang makita ni ining iladong bakery sa Uyanguren Street sa Davao City. Kini ang kinaham nga Chinese New Year delicacy. Apan ang maong mga tikoy, nakareserba na daan sa mga naka-order na niini aron pick up po na lang. Sama ni ining Filipina-Chinese nga si Mick, nga gi-pick up na lang ang ilang gi-order nga tikoy. Burag in ano lang sa New Year ba ka ng para nalay handa. Kay mo may gusto sa kong lola. Gani, dunay mga nag-walk-in nga nabalibaran, sanglit giuna nila ang mga naka-order na daan. Kung sa orasa binahuman ko, karon pa lang binahuman. Why sobra? Sumala pa nga taas gayud ang demand sa tikoy, labi na sa bispera sa Chinese New Year. Basta ingon ani na gani na pizza, untog na gyud sa dispiras. Di na gyud sila maka-order kay as kuan pa lang as third week ba na or second week January daghan na kay siya order, pusot-pusot na siya. Ang Filipino-Chinese nga si Rosalinda, karon nga Chinese New Year lang matud pa makapalit og tikoy. Sanglit sa mga miaging tuig, ang iyang amahan ang mismo nagabuhat ni ini para kanila. Para mga kuan ang kuan ba sir? Gold health lang. Dapat ana. Mayroon pang dagan sa kanang mga Ang flavored nga tikoy ana sa 180 pesos, samtang ang plain lang 170 pesos. Kung gusto og mas dako nga usa ka kilo gayon, tag 250 pesos. Dunasay peanut balls nga tikoy nga tag 180 pesos. Gawa sa tikoy, dunasay dako nga fortune cake nga tag 100 pesos o gagmay nga tag 20 pesos. Sumala sa mga Filipino-Chinese, pampaswerte sab ang tikoy. Good health and kanang happy lang ang family together. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil, relator. 1. Mindanao.